Mayong adlaw, ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Human siya gidisqualify sa Comelec 2nd Division kagahapon, mo-apelar karon si Senator Grace Poe sa iyang kaso ngadto sa Comelec and Bank. Gikanselar sa Comelec 2nd Division ang Certificate of Candidacy sa pagkapresidente ni Poe tungod sa giyong material misrepresentation o sa dili paghatag og tinuod og saktong impormasyon sa iyang COC kabahin sa iyang citizenship o residency. Matod sa desisyon sa Comelec nga adunay intensyon sa paglipat si Poe sa dihang iyang gibutyag nga nipuyo siya sa Pilipinas sud sa napo ka tuig ug 11 ka buwan. Sa COC ni Poe sa pagkasenador ni atong 2013, iyang gibutyag nga nagpuyo siya sa Pilipinas sukad November 2006 ug tungod niini siyam palang ka tuig nagpuyo si Poe sa Pilipinas ug dili napulo nga iyang gibutang sa iyang COC. Si Poe sa laing bahin nasubo sa desisyon apan pursigidong mo-apelar sa kaso ngadto sa Comelec and Bank. Usa ka 7 ka buwan nga bata ang pinakaulahing pasyente nga kumpirmadong positibo sa human immunodeficiency virus kon HIV diha sa Don Vicente Soto Memorial Medical Center. Sama sa bata adunay usay usa ka 2 anyos nga batang lalaki, 9 anyos nga batang babae ug 16 anyos nga batang lalaki nga sama ang kahimtang diha sa ospital. Sila apil sa lain pang 680 ka mga individual nga adunay HIV ug nagbisita sa ospital aron sa libreng tambal. Matod ni Dr. Chamberlain Agtuca Jr. sa VSMMC HIV/AIDS Core Team nga tibuok kinabuhi ang pagtambal sa sakit nga AIDS. Sa syudad sa Sugbo adunay 1,720 ka mga kaso sa HIV ug acquired immunodeficiency syndrome kon AIDS ang natala sukad 1989 hangtod Nobyembre karong tuiga. Sa 1,720, 680 lang ang na-enroll sa treatment program sa gobyerno. Ang gobyerno mao ang naghatag og libreng HIV screening ug antiretroviral drugs sa mga individual nga na-admit sa maong programa. Mga anak ni Presidential Candidate Davao City Mayor Rodrigo Duterte nangayo'g pasaylo sa publiko human sa bulgar nga pamahayag sa ilang amahan. Sa iyang Instagram post, nangayo'g pasaylo si Sara Duterte Carpio sa pamatasan sa ilang amahan ato sa deklarasyon niini sa partido nga PDP laban ni adtong Lunes. Usa ka Instagram user ang mipadayag sa iyang kabalaka ngadto kang Sara tungod sa mga gipang buhat ni Duterte apil na ang pagpamalikas kang Pope Francis. Dali usab midepensa si Sara sa iyang amahan ug miingon nga adunay kapasidad ang iyang amahan nga mogunit sa labing taas nga posisyon sa nasod. Samtang ang laing anak ni Duterte nga si Vice Mayor Paulo Duterte midepensa usab sa iyang amahan pinaagi sa usa ka Facebook post. Mato ni Paulo nga nagsugo na og political mudslinging ug naglaom na siya nga gawas sa iyang amahan posibleng maapil ang lain pang miyembro sa ilang pamilya sa pagpangdaot sa politika. Apan malaumon gihapon si Duterte nga dili sila hukman sa pagpangdaot sa ilang tao kundi sa laing tao kundi sa ilang mga binuhatan samtang anaa sila sa katungdanan. Giant Christmas tree sa Fuente Osmeña Circle gipasigaan na. 3, 2, 1! Subli nang gipasundayag kagabi ang matag tuig nga magpasiga sa giant Christmas tree sa dakbayan sa Sugbo. Moabot sa 125 feet ang gitas-on sa maong giant Christmas tree nga pasigaan matag unang adlaw sa Disyembre. Human sa pagpasiga, misunudayon ang fireworks display nga milungtad og dulan 5 ka minuto. Dungan usab sa Christmas lighting pag-abli sa tinuig nga Pasko sa Sugbo, diin lain-laing mga kalihukan ang ipahigayon sa dakbayan sa Sugbo. Adunay mga mi-perform o mipakita sa ilang mga talento kinsa milingaw sa mga tao nga mitambong ato sa Christmas lighting ceremony. Ug ganiya mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod.
Pipila ka mga netizens ang ni-react sa panagkita'g balik ni Ina ug Angelo sa salidang Pangako Sayo kagabi. Sa episode kagabi, si Ina ang gibidahan ni Catherine Bernardo ug si Angelo, si Daniel Padilla, nagkita na gyud og balik ato sa 50th anniversary sa Garcia Group of Companies. Din si Ina mao ang head chef sa dinner event. Gipagawas si Ina gikan sa kusina aron makigtagbo sa mga guest nga gustong makakita kaniya tungod sa mga lami ang pagkaon nga handa sa maong dinner. Sa dihan gi-check na ni Ina ang mga gipang display nga mga pagkaon, kalit nga nagbangga sila ni Angelo. Kinsa wa sab kabantay tungod kay nangita kini sa pares sa sapatos ni Joy kinsa gibidahan ni Sue Ramirez. Daling ni-trending ang hashtag PSY Magandang Gabi sa Twitter kagabi. Din pipila ka mga netizens ang gi-react gidayon. Sama na lang ni Christina kinsa mi-post dayon og screen cap sa maong salida. Matod sa Mick nga mas maayo na lang unta og wa na nagkita ang duha tungod kay dili pa sila ready. Samtang si Shane ingon nga si Ina wala pa ka move on ug love pa niini si Angelo. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph ug i-follow pod ni sa Twitter @Sun.Star Showbiz. Ania ang balo sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Mga higala, 23 ka adlaw na lang ug Pasko na. Di na natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang mga updates sa Twitter @Sun.Star Online ug sa Facebook, Sun.Star Pilipinas. Ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!